Okay ra kabay relasyon. Kira? Naira ka relasyon? Wala pa. Bawal. Bawal. Kung sa yung pagkunahuna nimo sa kabay relasyon, nganong gibawalan na siya karong panahon na? Ang mga laki pwede raman. Usually, laki, wala problema. Sa mga babae, nga namang usual sa mga babae, gibawalan. Eh base mabuntis og sayo ba? Ano man daw? Ay, tinuod na, tinuod. Wala ni try o pangninguha nimo. Naa. Pero, Wala ko gisugtan. imong entertain Japon, wala. Wala. Sure? Wala. Kaya nga namang wala. Hadlo ko masakpan ni mother. Niundang na siya og chat. Giblock na ko. Ano gi-block nimo? Ni siya tragedy ng tawo. Di ko mahadlok ng mama. Maka-check dahil mama nag-chat-chat ka? Dili, mahadlok na ko masakpan. So imo na lang gi-block para sigurado. Ah. Mensahe nimong mama. Ha? Mensaheng mama. Ha? Ay, bali mong ula. Mensaheng mama. Hi ma, kanang Gi-block wala- na nako tanan, ma. Yes, giblock na ko ma, pero don't worry ma, nara ko eh. Best friend rin na lalaki ma. Tesa, nga nang ningon ka nga, ma, naro ko'y best friend. Lucky man gud akong best friend. Kailan naman to siya niya. In person, kaya kabalo na pa siya. Oh. Anong imong pang gipahibalo nga kabalo na mas mama nimo? Okay, para to make sure. Ay, para for the record ra. For the record. Para kabalo po na uban. Ah. Mensahe na mas mga bakabatanunan ron nga mura og hangul kayo sa uyab-uyab. Na? Yeah, especially katong tago-tago. Guys, don't disobey your mothers and fathers. Kung masakpan mo, wala na mo. Patay na mo. Oh, grabe bro, patay ng ginikanan. Sit, tagis balay, pwede pa. Yeah.